Hoy, Bing! Unsa man ako nadunggan, Bing, nga maghalo-halo po ka! Unya? Unya ka diharon! Unsa, tagaliyog na lang na ako itinda, Bing! Imong sundon, Bing! Maninda ko sudan, maninda po kag sudan! Maninda ko barbecue, maninda po kag barbecue! Yung maninda ko halo-halo! Maninda po kag halo-halo! Karon maghalo-halo na po ka! Ha? Maninda ko kukay-ukay, naninda po kag kukay-ukay! Unsa pagkasuyaon mali mo, Bing! Tagaliyog na lang sundon nimo ako tinda! Buot mga disa nga. Natural magbuot ko na may pwede ilain mo tinda, Bing. Anong ako apa dyan? Imo angay sundon, Bing. Sagot daw ka, Bing. Sa pag-asenso na ko, ana, Bing. Hindi gusto rin mo disa, ikaw rin masinso? Lab! Uy! Ano ka rin? Uy! Naglagot ko niya, Lab. Gasunod-sunod sa akong tinda, Lab. Ha? Sunod-sunod na ikaw! Oo, unsa man na? Hoy, laylay matag-resipe! Hoy! Ikaw, Bing, ang nakadaot sa nimo. Ha? Sunod-sunuron kay ka? Wa lagi ko nagsunod-sunod. Dapat na kay originality mo. Di ka magsunsuon ka. So, unsa mo ibaligya, imo sa sunon. Unsa man tao ka, oy? Saan ka nang inabuhi may tarong niya, imo ang sunon. Saan ka? Karon, Lab, kaya maninda ako halo-halo. Lab, tanawa, maninda po siya halo-halo. Saan naman yung tao ka, oy? Pangitag lain imo, oy, nga dili pareha sa mua. Nga na ba? Di ka Gusto ninyo magsunsuon ng ka. kamuray manato. Oh! Gago! Oh! Atong kami naninda, wa ka naninda. Ya karon naninda, Bim, ninda si ka? Kabantay siya, kusog atong kuan, Oh. halin. Kusog halin, kay- Sunod po ni siya. Ah, Nya, kita nya. man ko nga. Kusog inyo, di. Nila po kwato. Nya. Maninda mig balot. Si Disa maninda balot. Pag balot niya sila, tim na. Siminay ka ka. Ah, depende yan eh, kung kusog ang halin sa inyong balot. Buniti, Lab, buniti. Hindi lang. Pa! Ako ngayon pa si Jisa. Next to call. Uyab ni mo. Matay, malasa ni Wani day. Tapulan gina kong ganda ko eh. Nya mo ni mag-uyab. Baho ko jagat ilok. Di ka mo mahugas pinggan. Di ka mo umulungang. Dako lang ina, di ka mo umulungang. Dugi kay matug, dugi kay mata. Gusto gila do computer wadyo na himo ba. Bogi na eh. Pagmayar ka ni. Malasa ni mo eh. Pa, unsa ka na Gcash yung number pa? Gcash? Uli ka kasagol ko ng Gcash eh. Wala. Oh, tadi Wala, scan na, scan. Oh, code. QR code ba QR? Scan. Tiong na. Bro, receive na. Dali ara receive. Sinda na tigag 5K pa. 5K? Oh, surte ka kasong anak say. Surte ka lang pinakagwapo ni. Wa pinakagwapo diri sa mong lugar. Ako ra yung anak. Oh, buutan kay ni. Gago. Oh, kugihan kayo. Oh, surte ka. Surte ka sa kong anak. Ano sa mes kwarto Oh, pa? Ayo mo ha. Ah. Gino, ato mo ayo. Puro yan ha. Uy, sindi niya balik ha, Gcash ha. Uy, Saryo! Ako nga, oy, laila din mo sa akong ayaan lang. Akong uyab, te. Mao ni uyab nimo saryo? Oh, Susday! Imo ra jud giusik-usikan imong kaugmaon. Wa ka nakakita ning bataa mo. Perti man ning taon ning tapulana. Uy, unsa may buhat nimong taon ng bataa nga? Oh, di man gani ka mao na mo hugas. Wa pa ni ligo-ligo tag sa kasimana. Uy, toothbrush tag sa ramanot brush na mo kinag-ilo. Wilis-ilis. Magsige ra naghigda din nina. Mapadako sa lagay day, dako sa kurente kay magsige ra mag duwa niya. te, unsa gani Gcash mo? Number? Because Oh. Sa number lang nimo, number lang. 0969-69-69-69-22. Ah. 5,000. Nag-send ako ng 5,000. Sus, wak ka magmahay ande. Lingkutri. Wak ka nagmahay ande. Buutan kayo na. Ha? Buutan tawa oh. Gisindan magaling kong Gcash. Bayana lang na. Naanay dagang kwarta. Sakto kayo mong kabaon day ha. Biyaan sa tamo diha. Lugaran sa tamo. Ha? Mga buot. Buutan dyan kay Kalabsa. Oh, buutan kayo ko. Lab. Ano sa Gcash nimo? Tawag ka sa Gcash mo, lab. Sila yung tutututututuan. 10K. Umot na. Sinitsang. Sinitsang. Ow! Sorry. Sinitsang.
Sinitsang. Yo. Si Yo, nakunsa mo. Ay, nakunsa mo. nagsinitsang. Oh, Jisa. Jisa. Agay. Wa pa ganito na building. Okay. Hoy, Jisa, nakoy pag-games mo. Nakoy pag-games. Pag-games? Game. Unsa ba na? Kuan. Pagpili, kuan. 1 to 1 million. 1 to Oh, 1 pili. million? Oh, 1 to 1 million. 20. 20? Nakadaw ka 20. Yeah! 20? Bugo ah. Ako be. Ay, si Jisa ra. Kung sa man taong kay ako nasad. Si Jisa. Sa muram kag tikasana nimo ba yoy? Muram kag naibog kang Jisa. Ibo nga. Iga-agaw, Robin. Ama gani. Ako sad ako muram kag di kamigo eh. Jisa, Kung sa raman. taong ka oy, muram kag di kamigo. Sige. Mugos kong kaya. Pili. Pili, bawal ka po. Sa to. Napo ko kwarta diri. Magpili. Pagpili. 1 to 1 million. 1 to 1 million? Oh, 1 to 1 million. 1 to 1 million. 1 to 1 million. 21. 21. 21? Oh. Oh, daw ka 21. Labaw ako ang piso. Action! Pag-anak, pinsan eh. Pre? Hala, pre. Oy, nimbalik na sa pre. Sakit pa kayo ako ang botlo, pre. Oy, mo naman kung gari taga-oras, pre. Ugma na sa ari, pre, B. Kay paway-wayon sa nako akong lubot, pre. Oy, hapdos yung kayo, pre. Ay, mura naman, nindahan naman siguro akong unod, pre. Oy, mura padung naman ni Almoranas, pre. Gusto ka, pre. Ikaw lang sa akong birahan, pre. Ay, kasi akong lubto. Pre? Lab. Bayot ka? Mari. Paghilom ha? Siya akong ipangutana. Bayot ko? Dili Mari, oy, kana kuan ba? Paghilom lagi! Di ka akong ipangutana? Baga ko sa'yo. Bayot ka? Lab. Double blade manggugulab. Maibog ko laki niya, maibog si kong babay. Pre! Kaduha na ka. Sakit na kung now. Ni ko na masagpaan. Ano sulti ka? Pero sikreto na to. Di naman pre, nasakpan ako niya pre. Ay. Karong sa'yo, papiliun ti ka. Ako? Or kani imong pre, ha? Ha? Ako pre. Ako yung pilihan pre. Mapiliong ko ni mo. Ha? Pagpili sa'yo kin, magkagubot yun dadri sa'yo. Gawas sa lab, gawas sa. Kasabot na ka? Pagpili, kinsay mo, ha? Ako or siya? Ipagawas na ka. Guwapa, wala dyan mo kasabot. Guwapa rin naan mo lang. Gawas balik, gawas Ipagawas balik. ka ni ka. Oh. Sa'yo, tanungan mo ko sa'yo. Pagpili, kinsay mo, ha? Ako nga imong asawa or kaning lalaki nga may buhat? Ako! Gawas balik lab, gawas. Saryo. Magtarong ka saryo. Kinsa man dyan mo saryo. Pagpili saryo. Gusto ko makaibawag. Kinsa imo ha. Pagpili! Ako nga ikaw nakapadako sa akong bangag. Or ka ng bayot. Nga nagpadako sa imong lubat. Pagpili! Diri sa nagpadako sa kong lubot kay ako may gilamian niya imuha kay baho kaayo. Tana pre. Uy, siya! Atuan yung balik! Ay udi ay gawas na ka. Balik na dito sa bikiri pag masa na dito pandisal, malunggay pandisal. Tados lang. Okay, balik Lamian ang bahog. og masustansya pa. Ate, may bagbahog Balit ka. na mo. Sana all. Ayaw all. Asa man to sunday na ko gibutang oy? Day, Jisa! Day! Aya. Daragkik, day! Katong ipangayin mo, masus gamay lang nabilin, day! Salamat kayo ya. Oh, maulang gini. Okay ra ni? Okay ra niyo eh. Salamat Sige, kayo ya. oh.
Gede ang pinggan dihalan sa. Ako rin. Uli na ko Oh, niya. sige dai. Aja ka dai. Shara. Kutsara. Kasi kakaon ako sa akong cake? Ha? Kinsay kakaon sa akong cake ba? Ikaw, sir! Ito, sangin lang naman. Ngisi ko na, be! Ngisi ko na! Ngisi ko na, be! Ngisi ba? Oh, cake man na, oh! Kaya yan eh. Ngisi balik! Oh, cake man na! Brace, adne. Brace ka di, haron. Ikaw, Tinsay! Pusa. Kakaon ka sa akong cake! Patuyang malangka. Usa man na! Tuyang malangka. Ay, cake din na. Patuyang malangka nga. Katom nang ikaw na kong brown rice. Laba. Darling! Tuyang malangka. Ikaw, Dambing! Uy! Ikaw ka sa akong cake! Uy! Uloy. Wala, uy! Sige, sangilan mo nga. Nag-imot magay. Unsa man na! Unsa man na, oh! Tari niyo, eh! Taruan ng cake na! Ay, sing mo na. Unsa man taon mo, eh! Ang sige, sige ba? Kaping, ano ha? Kanina na ako kanon, eh!